adlaw. Duha ka mga sakyanan ang naguba dihang nibuto ang usa ka granada gawas sa panimalay sa usa ka barangay official sa Cotabato City. Nahitabo ang pagbusikad pasado alas 12 sa kadlawon niadtong Sabado, Agosto 30 ning tuiga. Nahitabo kini sa gawas mismo sa panimalay ni Barangay Poblacion 4 Kagawad, Aljainofin Ahmad Sumdad. Usa ka wala pa nailhan nga individual nga sakay sa motorsiklo ang gitudlo nga niitsa sa maong granada. Dalisab nga niresponde ang City Explosive and K9 unit sa Cotabato kung asa na-recover ang gidudahang granada sa lugar nga ipailawom pa sa post-blast investigation. Wala sab natalang namatay o samaran sa nahitabong pagbusikad. Although ito po ating pinapandina, hindi po magandang gawain. So napakasalamat po tayo. Walang na biktima ng pagsasabog. Ngunit mayroong mga damages na nagawa sa property ng mga kababayan natin. Sa talagsaon nga higayon na siplatan ang usa ka buhi nga dugong konsikaw nga nagasalom sa kadagatan sa Glan, Sarangani Province. Atol kini sa gihimong third quarter coral reef monitoring sa Protected Area Management Office sa Sarangani Bay Protected Seascape alang sa bulan sa Agosto ning tuiga. Pinagi sa drone, malampuson nga nadokumento ang maong marine mammal nga nagasalom og nagakaon og seagrass meadows. Pamatuod kini nga importante ang maong lugar isip feeding ground sa maong klase sa hayop. Gikonsidera sab sa otoridad ang dugong nga usa ka flagship species sa Sarangani Bay ug nagsilbi nga timailhan sa himsog nga ecosystem. Nailasab giniisip endangered species nga gikaguol sab ang pag-ubos sa populasyon niini. Panawagan sab ngadto sa publiko nga mutabang sa pag-amuma sa mga dugo nga pinagi sa pagprotekta sa kadagatan. Og mao kato ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jaira Mundez para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.